Lalaking gituhang may diferensya sa pangisip, gisikop sa kapulisan, human gisukmag nini ang miresponding pulis. Ang suspitsado una niyang nakapanukmag sab og duha ka sibilyan. Si Luan Merondina sa exclusive report. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita kining usa ka lalaki nga nahayang na sa karsada. Giila siya sa pangangsay Damin Barat Abubakar kinsa gikatahong kalit lang na mara sa usa ka motorista nga naagi sa Agura Public Market, Sitio Bliss, Barangay Pahak ug nanukmag. Mibaws ang giparang motorista. Midagan palayo si Abubakar ug kalit nga nanukmag usab ngadto sa 40 anyos nga si Ryan Tangguan kinsa nangumpra lang sa merkado ni atong higayuna. Mibaws usab si Tangguan ug naigo sa ilong si Abubakar. Pipila ka minutos, nagi si Police Captain Ronnie Acar, Deputy Chief sa Station 3, luwan sa iyang motorsiklo. Nagpakisusi ang pulis sa hitabo ug mipatawag og mobile patrol group. Apan kalit lang usab nga gisukmag ni Abubakar ang pulis. Kunyari man gani ang ginikanan ani niya ma'am, ani ni Saydamin og ilahang giangkon nga kani siya nagsuffer og mental disorder. Human mada sa Tambalanan, gibalhog si Abubakar sa temporary holding cell sa Lapu-Lapu City Police Office. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig ni Abubakar apan igo lang kining mipahiyom. Wa usab niya si Piata nga makapanukmag sulod sa selda. Usa sa iyang mga kaubang preso kinsa bag-uhay lang nasulod sa selda nahiagom usab og black eye human niya kalit kining gisukmag. Way ni usa sa mga sibilyan nga iyang nasukmagan ang misangat og kaso. Apan giandam na sa kapulisan ang kasong direct assault nga gipasaka ni Police Captain Acar ug ang kasong resistance ug disobedience nga ipasaka sa duha ka mga sakop sa MPG nga misikop kaniya. Sa karama ma-file na to ang kaso pero og maka-provide sila og kanang nasay medical certificate or sa nasay kanang psychiatric examination result nga na kuan gyud ni siya kanang mentally disorder, posible ma-dismiss ang kaso. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.